Nagpaila nga sakop sa military intelligence sikop sa Dolores Eastern Samar subay sa pag-serve sa search warrant nga gi-issue sa korte. Ang subject nini usa ka 48 anyos minyo mulupyo sa barangay Dapdap. Hapsay raman usab hinuon ang pag-siksik sa balay sa suspect. Kinsa nasakmitan og kalibre 45 ug mga bala gikan sa nakuha nga clutch bag. Human nga walay napakita nga mga dokumento sa iyahang giuptan nga mga armas, ang subject sa search warrant gidakop kini sa kapulisan. Sa padayong pag-ukay sa ubang bahin sa iyang balay, nakita usab ang 38 kalibre nga armas apan Y serial number apan iyang gimakak nga iya kini. Nasuta sa pakisusi sa otoridad nga 2007 pa nag-awol ang suspect nga nakaangkon na nga nahimo na lang kuno siya nga asset apan gipanghimakak sa 81st Division sa Philippine Army nga nahimo nilang asset ang dinakpan. Tukmang kaso gipasaka baltok sa dinakpan nga natanggong karon sa Dolores Police.